Tapos binda paminaw. Dili di mo iuli ang kaldero kay pista pinigkaugma ha. Tapos ayog uli pag di madalang kaldero. Tapos nabot ka sa point nga nisulod ka sa ilang balay. Trespassing ang tawag ana. So, anytime pwede ka patyon sa tag-iya sa balay. Kabalo naman ko na, istorya man ta sa backstage. Patya siya diretso mo. Anong istorya pa man mo balik karon? Para makasabot po ng mga tao, bugo! Ayaw ka, suko na po siya. Oh, tanawa. Dili comedian. Ayaw kahadlok na di na kasabot ang mga tao. Ang importante kita nagkasinabtan na ita sa man. Kalain na. Kaluod din yun. Sa man ako ang bottom. Hey, kaluod. Sige na, muling ibalik. Ex baya mo. Uy, sagbahan. Ate po dyan, kabira ko na yung gitira diya sa kon. Sa Almar Residence. Mutukin ng mga tao. O, sige na. Ladies and gentlemen. Chismosang silingan. Usay kuan niya, roll. Gate na siya, gate. Iro na lang ka. Sige. Okay, irog na ako sa tiduha. Dili anak ko niya, suguan ako niya. Mulaban lang kasaya ha. Kami lang mag-awa niya, mulaban Mulaban lang. lang ko. Ay, anak ti ka? Oo. Sige, lights, camera, action. Nya pakita, ay, ikaw na lang pakita. Hoy, asa imong inahan nga bahog julat. Sige. Sige. Ladies and gentlemen, this portion is brought to you by Rated SPG, Sus, Puriagaba, patnubay ng magulang is dangerous to your health. Ladies and gentlemen, on stage, Chismosang Silingan, Facebook version, lights, Wait camera, lang. Dits, ipaasa ka, mura man babagag akong likod. Gabi ka init yun, mali yun itong gisuot. Mura man Ipasaka ko diyan. Isaka ra gud ba? Anong baliktad po yung suga? Isaka ra ang suga sa Naklaro mi nila. Tanawa, nasa likod ang suga. ang suga nasa likod so ang buko-buko ang gipaklaro. So ang mga itsura na mo ani karon, saon na lang nila make-up man me. Maklaro ni Hayag. Way problema diri tatubang. Asa? Thank you so much. Sige na, okay ra na. o sige, Okay Kajut na. lang natong friend oh. Asa? Nadi kay kwarta naka-order lagi kag beer. Actually, may winter tara sa mga show karon niya na late man siya. O dira ra ka inom na lang ka. Inom na ra. Asa siya? Basig Si sa mua na ididak ha. Si Chocolate na katong namatay na iyan ang anong isuon na ni Chocolate katong namatay na sa artista. Ala, gwapahan yun. Gwapa siya, oh. Veneers. Sige na. O, sige na. Silingan, no? Chismosang Silingan, Facebook version, lights, camera, action. Usama na. Hoy! Nag-request mig music. Buot naman nining shit. Makatkatan na jud ti ka daron ba. Ako na. Napay suga ninyong bagagon among likod na wag. Ispatan mi, mura may damang. Murag laser. Mula ba manulo dari? Mura naman may Manulo niya ang naw, mga kauban ng swaki. Mura man balot ni dire kay na. Ay labot kung naay music line ay lang nang kinsa siya dates kay basta ay na lang para Ay na lang kaya. Apoy kay mo. Sige, go. Lights. Lights, camera, action. Ayo. White towel. Uy burikat. Asa imong ginikanan, imong inahan nga buring. Nga na dahil sa ituyo ni mo. Ina siya nga na ako ituyo kay ang kaldero nga gihiram isa ka tuig na wa pa giuli basta na. Paghulat niya, tawagon na ako. Maldita ka liwat ka sa imong inahan basta na pakong ta mo ha. Ay sus, sulatan lang kung Tawagan mama ron. dito. Huwag ka nahadlos ng inan. Wa ko nahanlok. Hoy, ma! Inahan ko nimo. Ay, sorry. Respeto animala ka. Ma! Nainanginas niyo nga. Kisa! Ang mood kisa na pangit kayo. Iwasa sa nigbumba be. Sige, ako dito ma. Istorya dito. Katihi na kay di mo agas. Ayo! Ayo! Ay! Iro! Ma, tao na ma! Ay, sorry. Tao na na. Tao din ha. Ayo! Nari ka din na. Unsa man? Oh, sisi ni. Ha? Kalimot na kang buanga ka? Unsa? Okay lang nimo. Pagkabuang gidon. Ayaw buwang-buwang ako ma. Tadya Ang ka. kaldero ba? Ah! Nakatuig na, wa pa ni mo giulit. Pistikap na. Iulit na Bangag lang naong ni mo ron. Ma, iulit na lang ma. Iulit na lang. Pista pa og mao gigamit imong kaldero na paisulod mga sudan. Unsay naabot na ka? Ayaw sakitin ko mama! Patay Usay gutom labot jud ka ako. guro. Patay gutom jud ka. Ha? Unsay labot na ko? Inana ta mag-away. Pagkabuang gid ninyo. Pasagita lang. Sige, sagit ka. Away na magunghungay. Sige, sagit na diha. Iuli ni mo kaldero, maggubot ah. Buang ka ha? Patay gutom lang jud ka ba gikuha ati kag kuha sa kaldero para matagaan mong sudan. Sige. Patay gutom sa imong naong. Iuli na kay Ayaw pasakit akong mama! Sige. Kana mapusila ma. Uluha para mahuman. pagkabuang. Ang kaldero lang gikuha, nagpagawas og pusil. Testingig duol. Mapusila na ma. Testingig duol iba bangag ng naon. Mapusila na. Ayaw ko hadlukan ang pusil kay na. Oh. Pusila! Bang! Hala, igo! Utalo, wa ka igo. Hala, wala din. Isa pa ma. Bang! Oh, wag gihapon tanawa ra guri mong inig ano. Bang! Pagkabuang. Oh. Hala, igo ma. Itlog ko na.
Oh, ingato lang. Ingato lang ka simple. Okay na. Pero gusto na ako na twist. Ah, gusto ni mo? O, ikaw Oh. diri, okay, gusto mo ka ni mo. Kisa gusto magdrama. Hala, masuko na po siya. Gusto ko na po siya, oh. Dili comedian. Kinsay gusto magdrama kamo, di ba? Ako. Oh. Unsay twist? Tagaloga inyong gibuhat. Ito is mo ana ta. Ah, Tagalog daw. Tagalog version kay wata kabalo natay mga bisita diri nga diri kasabot og Bisaya. Oh, silang mag-adjust. Ay, Unsay na- naa, tura. Ay, mga Tagalog. Tagalog. Taga saan kayo, sir? Iloilo? Ah, basta Tagalog, Tagalog, sila. Iloilo. Ha? Hala. Buang naman hinog Iloilo. Tagalog sila, so kayo na yung mag-adjust, sir, ha? Wala kaming pakialam, sir. Hoy! Biro lang, Hoy! biro lang. VIP yan. Customer yan. VIP yan. O, Oh. mag-Tagalog tayo. Sige, mag-Tagalog kayo. Madali lang yan. Mag-Tagalog. Pero magsabot ta. Pag naay mali sa yung Tagalog, let's proceed to next language. Ayun na pagbutbuot. Di, Director. maundang. Ay, Diyos ko, Oh, di mo. sige, kung inanay mo magsabot punta, ikaw dire. Napakay masabot-sabot eh. Naglingkod na may ka ng speaker. Sige, gusto ka? Sige, go. Oh. Sige, go na. Chismosa Silingan, Tagalog version, lights, camera, action. Wala. Wala pa. Ah, wala pa di ay. Ayo! Usa ayo! Ay, usa na. Tao po! Ay, Tagalog. tao po. O, tikto. Sanay ka, mga artista, tik 5, mga ina. Buang. Chismosa Silingan, Tagalog version, lights, camera, action. Tao po! Anong kailangan mo? Ah, tanong agad. Ano bang kailangan mo? Bakit ka nandito? Nandito ako kasi na yung... Oh, ano? Ano? Magsalita ka. Ah! May hinahanap ako. Sino hinahanap mo? Ang mama mo, tawagin mo na. Pagdali mo. Hulat ka dyan. Ma! May may naghahanap sa'yo. Sino? Ato ka dito. Oh, bumbahin mo nga to. O sige ma. Lagyan mo ng tubig, hindi mo bumba din. Okay, ako nang bahala. Ang tagal naman ng mama ng burrito. Ma! Bakit? Aso! Hindi yan aso! Unsan na? Ito'y. Ah. Itoy! Ba't ka naggagay sa akin? Ba't ka nagbinuang? Ay. Bakit ka nag-joke-joke? Ah. Yawa, mani. Bakit ka Na! May toyo ako sa'yo dito. Anong tuyo? Anong toyo? Wala kaming toyo, suka lang. May toyo, may ano ko May sa'yo. kailangan! O, ikaw dire. Kabalo, manday ka. May kailangan ako sa'yo. Oh, anong kailangan mo? Ha? Nakalimutan mo na kailangan ko? Ha, buang. Ano nga? Ang kaldero, isang tuwing na hindi pa sa uli sa bahay namin. Isang taon di ay. May laman pa yung kaldero mo, oh! Oo, paghiram mo, may laman na. Kanon yun. Anong kanon? Oh! Kanin di ay. May laman pang ulam, hindi ko pa maibigay! Ang baga ng naong mo, ikaw pa maghiram, ikaw pa yung mag... Patay gutom ka lang eh. Gusto mo kunin yung kaldero para mabigyan ka ng ulam. Patay gutom! Marami ka pang Huwag mong sigawan ng nanay ko! Marami ka pang dyan. Bakit? Sige. Subukan naman mo yan? lumapit. Subukan mo! Sige ma, pusilin mo na. Huwag pa akong takutin yan na. Bullshit ka na. Ma, iputok mo na ma. Bang! Hindi ka nakaigo. Isa pa ma. Bang! Nakalikay ako. Isa pa. Bang! Hala, puruhan. Bakit? Huwag dyan. Bakit? May kiliti ako dyan. Tagalog. Kapangit. Di ba sa sabot na to, pag naay mali, Naray mali. mangutan ako sa mga audience, naawala. Aka mo na nandar eh. Naadi ay. Pagtugot pa lang ayo, asa kitag Tagalog nag-ayo. Nagtikto man. Huwag ka kadungo. Oh, Hala, direktor bungol. sir, dagag mali, di ba? Oh, Marami. let's proceed to Ilonggo version. Ah, di puta, gid ah. Ay, dagan ba yung ilunggo diri, oh? Tama mag-ilonggo dali ah. Chismosa. Ilonggo version, lights, camera, action. Ginahambal mo ah. Wala pa. Wala pa yan. Nauna pa ko. Wala pa siya kurban ani ay. Sige. Ayo. Usay mo tuyo ah. Ayo, Usay mo tuyo, gid. Ha, ini mong... Now. Sino gipakita ah? Aw. Ha. Si Aw. Lente, ged. Usilin, tayo mo ginasabot akon. Kung ginikanan mo. Aw. Sino eh, tuyong sa ungin na kanan? Atuan na aw. Ma! Ma! Ato na!
Amang ko diri. Ada, naay tao, naay Tao? hamba sa ako, nakipangita ka ah. Ah, bomba. Wala nitong iwaa ka. Bomba. Bumba. Bomba gid ah. Bumbahan ko de. Bomba. Ay! Ma! Paunsa ka! Ido. Ido! Ayaw! O sa ito, sa ito! Di na ido! Aw, aw. Aw, di na ido! Unsa man na? Kaged! Kaged. Ay, pagkatikalo mo, gidasang uli mo nang gira mo nang hindi. Amon, aw! Aw! Pista pa sa amon, no? Ay, pagkalim, dagid ang aw! Dali, ang happy. Gipatol ka. Ay, ay, na. Patay Ma. gutom ka lang eh. Unsa? Gusto mo kunin kaldero para mahatag mo Sa kanon? uli mo na, pero wala yung gubot na diri, oh. Mapusilon mo na! Pusilon mo na! Ano? Ana! Fin ko ni mo, aw. Pisilidol, posilunta ka. Putok mo na ma! Bang bang. Namit gidi ha. Bang bang. Namit gid. Bang bang. Ara na gid. Si Ara na! Ligawas ang dugo. Plug-plug gid. Oh, okay na, ilong Okay. Lusot na mo ang At ilong. dahil tapos na tayo sa local versions, let's proceed to international language. Let's start with English. Yawa ka muna dire. Oh my God, English Ay, Lulia kadyo na, ta. hindi mo alam? Maglisten man ginagtagalog, English na noon. Ay! Are you in songs ng may intellectual capacity? Then prove it. Say, proven. Sakbalok mo na. Prove it! Prove it to! O sige, pag naaga po'y malitan up. Chismosang silingan. Sige, pabalik ka. English version, lights, camera, action. Guba, wala lagi na guba ko ah. Andaw. Hello. Factory defection. Factory, mas imuutok ang defect. English. Kaya. Chismosa silingan, English version, lights, camera, action. Hey! Oh! Anybody home? OMG, it's you! Anybody home? Yes! What are you doing here? Anybody can hear me? I hear you! What are you doing here? Oh, call your mother. Right now? Hurry up. Shit. Okay, wait. Mommy, there's a... very Yeah, good. you go there, mommy. Where is your mother? It's very Mommy, good there's a ears. stranger there. You bomb her. Oh, what? You bomb her. What bomb? Bomba, bugo. I'm sorry. Bomb? Bomb? Oh my God! Ah, mommy, what's that? Dinosaur. No, mommy, that's not a dinosaur. What's that? Alligator. Oh, come on, then. Did you forget it? What forget? Come on. Shit. Oh, Oh, can you you? please return the Calderon? Oh my God, mama, what's Calderon? Bugo kaldirin. Hoy! Calderin. No, mommy, it's not Ing- Calderon. English sa kaldero unsa? Calderon. Ikaw! Kaldirin. Walay tama ninyong mga bugo. Sa di ay. What is For the the correct... information with everybody, ang English sa kaldero, dili calderin, dili calderon. Unsa? Rice cooker. Ay, rice cooker. Di ba? Asa man ka maglungag kanon sa rice, Rice cooker. cooker, May dapat. Oh, can you please return the rice cooker right now because we're going to cook rice on the rice cooker. Can't you Oh. see? What, mommy? What, mommy? Go, mommy. Go, mommy. Can't you... It's fish. Say fish, mommy. fish. What's fish? Fish ikaw, yan na. So- It's fish tomorrow. There's food in the rice cooker. I don't care what you're talking about. All you have to do now is to return the rice cooker or else we have a commotion here. Oh my God, mommy! Did you hear that, mommy? And did you understand what he said? You. What you? You. You. Fuck you. Hey! What? Hurry Don't up! shut my mama! Hey! Don't... Hey! Don't you dare. I'm gone. See, I'm gone, mommy. Pusil na ako. Ah, Bugo. okay, sorry. Guwa, Johnny Oh, mo. come on! What are you doing? You're shooting me? Come on! Bang! Ah! What the fuck? Bang! Ah! Shit, Miming! Bang! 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 Ah! OMG! Oh my God! Bang! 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 GRRRR! Unsa na? Grrrr!
Okay na English. Okay na, pasaya ang Okay, English takag ha. mali. Sa kaldiron Dagdag mali. palag kaldirin. Dugundog mali. Dahag mali, sa nimong naong tama? Let's proceed to Thai version. Tain eh, nagkauno. Thailand. Thailand eh. Thai. Chismosa silingan, Thai version, lights, camera, action. สวัสดีค่ะสวัสดีมาพ่อใช่ไหมเอียนมามาเขาว่าก่ะ 세, 징킴팡 왈라 초콜릿 생그러 커는 마마. อ่า 훌랏. 마마. 마. 제, 쟁터와랑 당구랑 차랑 뱃대니 먹는다고 아. 세커라 팍ตะวัง 방에. 나까우. 함로이. 봄바. 어. 봄바다라. 훌랏. 아, 마마. 싱라. 싱라. Unsa man na? Unsa ka oy? Ako'y mahuna. ฮะสวัสดีค่ะฮะซึ่งเงี้ยกูนะซึ่งคนที่ในเหตุการณ์นี้เราได้โอนแล้วเป็ดจังยังวะ Rai kanta pini, mosom rapuchum time Yusip stapi kun pai, ami pap sien, rinu hati to chang wichin ne negan rapchum, puchum time yut noi, kwasip sapi, kon derap kanip nam. Mama! ฮะอุจ้า Kataasa to. อุจ้าka rin Chang kay. Tingnan ka na nga Mama! Ayaw ko po sila Ha? Ayaw ko po sila Bisaya ka? Oh, Bisaya ko Bisaya man day siya. Asa ka sa Pinas? Sa Mindanao ko Amin na nabog ko. Hala ka, nagtrabaho ka ko sa Thailand Hoy! Oh. Okay na Let's proceed to Di pa kang list proceed ikaw i-proceed na ko ron Japanese version. Ay Nihongo ne. Nihongo. Lights, camera. Hello. Domo arigato gozaimasu Domo arigato ugasin yung buto na ni Mahu あこちらの8人も知るのはしくてん。 who's it? Naruto Shippuden tawagan mo! Hulat! Oh! Ma! Pausingin na mangita ka! Unsa man na? Amo na! Gubang motor. Ayaw sagot. Hulat! Hoy! Oh! Who's it? 君番はね、元気ですか？チンチン食べます。チンチン食べろ。 Oh! Nani? なんね、 Nanihapon ako! wala pa ba ya? Ma! Oh! Oh, sa may nandayo! Nandayo, ma! Tagasa mo, nandayo mo! Oh! Nandayo mo eh! Wow, siya! Kung manasere-sere, kuriwa! Oh! Kung manasere-sere, kuriwa! Uriwa! Kuriwa! Uriwa! Kuriwa kanan, kuriwa kanan, kuriwa! Kuriwa! Kaliwa kanan, mangguto, kaliwa kanan, mangguto. Eto last. Japanese, yung Japon to. Korean version. Gana ba niyo? Kada saan tamahuman? Ambot ani hayahay kay direktor. Chismosang silingan, Yun, una. Korean version. Una-una, lights, 200 kabuk kontre. camera, action. Sa to? Korean. Ano sa'yo? Anya! Ang laban na to. Hoy! Korean. Ariyo sa'yo! The good sumida! Upa! Upa! Upahin ko! Dili ko. Sige, kopong ka pang kulat lang. Ma, aray. Mayra! Ma, kunsamida. Kansana, dali wak kabalo. One! Kasi onne. One! Onne. Onihini. Guba na. One! Oh! Jal good sop. Oh! Hajase. Oh! Oy. Oh, niya! Isre nga kikaderu! Noise. Ano man? Ise. Hama. Iya. Ajase. Unsa? Ije. Ama na ajase. Unsa na? DJ ang may kinay adjust. Ay, wala ba kayo mga kamay? Ay, salamat naman. Ay,
Kapuya, eh. Ay, kapuya, dyan mabayot day, no? Puga kung utok. Pero in fairness, ang galing ninyo. Hampog ka na dali. Ang galing din niya, no? Ang galing din niya, Pag sobra. umupo, oh. Ang galing mo. Alam, ang director, pugo. Oo, ganyan ka ginagawa ng